Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning, Miss Aliana. Good morning, Jung Tanan. Kamusta na mo? Miss Aliana di ah. Oh. Ina, ikaw mo kapod. Good morning, tanan. I love you, Jung Tanan. Ina. Love you yung tanan. Ina, kanang asat sila sala ay saliksian haram mo. Ito na, kay Des ay sa Audas Aliana naghuwat sa buntag. O may lang ng tikaw-tikaw sa bahay. Si tatay ilam silong nagradyo. Sinanay pod. Sanay. Busy po sanay og panguntak sila ng mga anak. Nag-uuna kawa man kuno yung manubag. Diya, saan naman namo? Roy, asa man karon Roy? Hapit na mag birthday Roy. Panguli na kuno mo. Birthday nga, kumahan ng birthday. Awal nga ng birthday ay. Ang kaluroy. Kung suloy mahalor birthday. Pero naman to yung mag-birthday ko, no? Ha? Kung kumanad og birthday na yun, nanad kong birthday na Waka yun. naanad, pala mang kulroy di ay, wako no naanad. Nanad ko na yun. Naanad lagi. Diya. Kasi ano mo, madala na yung sumba ako. Anak ko ni Roy isugba. Diya. Magpansit naman ta. Kay mo mo na kuan, mo mo na tuluman nun sa mag-adlaw na tawhan na mga di pansit bisag pobrita na sa tay pansit, di ba no? Di no? Bisag pobrita na pansit, di ba katong gaton gapon pansit na. Sa ikaw ra pwede mo kantang ang kulroy, kantay das ang kulroy be. Happy birthday, ang kaluroy. Sige, ato bang naris kamera. Ya, terus kanta sang kulroy daan. Happy birthday, Uncle Roy. Happy birthday, Uncle Roy. Na. Lamat-lamat ko no. Ha? Ayun. To, ang kulroy. Nas na rin na, sigbang dayas mga cellphone ni da. Buntang sa dukay, ngano kunong di na mga makontak ng mga sakop. Ang kulirik, di ba kontak siya? Siyang kulirik ko no po di makontak. Kontakis ang kulirik na yun. Ako na, wala na, kontakin ko sa kulirik. Taga Manila na eh. Taga Manila tawagin eh. Huwag di ma, katong taga, lado may tawagin kay di man tong mga daaw. Ha? Ang kulirik. Kena Benidik. Si Koy Koy, si Dodo, si Adoy. Nawa, pud ko nagyapon. Tata na tata. Tata kay naman tayo nakitan sa live gapon nga gisunog. Pakutan na itong lekan ito isang, ha? Dua ka bulig, isa. Natawa siya sa Lagi ka nga buruhan ang nagtugawin. Sulod na pud. Manalunga. Kani mo buwan lagi taram ni Roy. Dali na mo ko pagtanom. Dali nga na Roy. Dugay dan hinako. Wa pay tuig na pagtanom. Panamdali mga gagmasa nga matay man. Tawag na nay. Wa lagi mo kontak sila. Si Koy Koy. Ang matay baka mo dudu. Uy, di na mas kabang. Nakabuhi mag mga sigbing na nay. Kalibang na ko. Di ba na kuno bang? Dato kaw, balik inig human. Kaw, lakaw. Mabang. Di na sina kay laban sa office. Sina kay laban man rin gawas na rin. Matulina. Nginak man siya. So gabi ira pa nagsisan bang. Uy, di na kasama ron. Masin, matubag na ron. Kamusta na sila? Hinilangan naman yung piso, Roy. Ay, awan lang na. May mga... Apod. Nato sila. Sigaro na to para sa ipatagin. Grabe nga to. Mata sa masangkot ko na. Ang mama ko is na.
Eh? Nadudo. Tapos di po itong sa dumataw, maling mo tubag. Gapon nga ron, nagsuran sa satay. Ang kanabungan ako. Kanabungan. Wala pag nagkakay di na mahinog. Kay kuan, di makaag. Hinog kay way tamis. O taano naman dun eh. Imong mama, tawagin ay. Aliana na, ali. Wala, gitong... Nay. Yan ay. Yan ay. Kamusta mga kali? Giho ba ka? Ma! Ito ba? Ma! Kamusta man diha? Nagapin ang nangasakit? Ma! Alin eh, mga kuno. Kumusta man ka? Morning, ma. Lagi saba. Lagi saba na eh. Bawa isu na sis. Ma! Naamo. Istorya na yung ma. Lagi magsumay-sumay sa cellphone ay. Ay, para mas sila suara, ano kontak niya na sa Zuli? Wa mo gunlayan sila? Wala. Di mo kontawagan. May signal ba? May signal to kay sa lipod. Mau, kung signal lagi. Di mo kontak niya isa. Magkaloy. Istorya na rin yung ma. Gulay, na sila. Kasi magsumay-sumay sa cellphone ay. Vlog ron yung tanaw na. Vlog ron. Dan vlog na. Minaw ka. Nakisa marong vlog may na. Isang vlog ron, lay mo kita raw. Aw. Katong ipang tire. Mga pa pag-upload. Buong mo ta, oh. Tao mo tagkuwart ng tire sa kita ka. Awalay kasabot, di kuha ba iduaan, kaya mo tigkuhan. Yan na bitin na ay sa pagkabot ng kwarta. Mas basalian na, kuha kailang kwarta. Ganan, ipang tire. Kamo na mo palit. Magkamu nagsinsiyo, kamo na mo palit. Tamo ano ba mong palit? Garis by di ay. Kamo nag... Isang tinagbensin ko. O, mananarang nanay. Para ng kwarta, tag. Basalian na kailang kwarta, bisag na pisos. Kan, ang sawag mahog, di man na po nito. Kung sa kasabot, asa to. Huliksian kay bisag... Ha? Luto kayo manundog, me. Listing. Steamer sa rice cooker. Tumaya ba, parang napilit. Huwag mo, naging mong bugas. Kung humuwag sunog pa man ang bugas. Sunog bro. Hala. Tapos sunog Matsi. na taon. Di na ibutang na steamer, tungtong. Kamusta man ka, ma? Kamusta man ka, ma? Ay kami, gimingaw namin. Uli na lagi. Uli na. Uli lagi ko kuha ng birthday mo. Lugay pa? Dara ba? Ha? Love you, ma. Dara ba? San kulroy, dali, ma. Birthday naman ang kulroy na siguro ugma. Oo. Tantahin naman ang kulroy. Santa na po ko. Makanta na po si Jagbert Ding Roy. Ano sana, marong tag-birthday ng kulroy na hili. Uma. Luto naman tagpansit. Napoy cake na ilin. Napang naman. Napoy cake na ilin. Go, nabay cake mo palit ba sa palamig cake? Na ilin na. A few moments later. Wala mong pansit. Pansit mesa, kuan, kanang ika, 40 ka. Edad sang manghod. Abang pansit. Nakaman ako pansit. Panapod. Naluto naghang pansit. Sunod. Hindi ko napod. O pa man sila nangabot.
Tanga naman nato kung sa ilang da. A few moments later. Ready na aghang kuan. Kanang lunok, lana, para sa biko. Kanang sara maka video di ba street video kay nay nagpa-sounds. Kay kuan ron anniversary o sa ron inauguration ron sa among barangay sa among court. Inauguration. Damo nang nice tugtog, mo nang kawat-kawat taning hang video di ma street hang video kay maimpas na tag makapiright ah. Nalahilin. Oh. Love you, Nalahilin. Oh, Aliana. Ang biko. Taday? Nabot ka ba bang Roy? Gabi ko. Gabi ko. Nalagamang beko. Talagang kinangan ko ang kuwan na photographer. Si kuwan. Si Ken Ken. Kaya wala naman ko kuwan. Wala naman ko tripod. Napingkong man. Nakita ko Ken. Ako na Pen. Pila po ko. Mama apel. Monig ang luturon. Biko. O Pansit. pansit na. Sige na, nagtabingin dyan akin. Anakin, kabakang pangkin. Pagkasala. A few moments later. Raganik siyan! Dili! Oh, cake, may ganun na. Umdang na manok lagi. Bawa ko yung litsun. Ken, Pas mo lang isipot kang Kaya nag-MC. ikaw na yung kon. Ikaw na nila, balik-balik mo ni Kapitan. Ikaw gabalik-balik mo ito. Kapitan dari sa... Sugod na rin. Oo, alas 10 mediang sugod na. Kambre ko kami ginawa ito. Mas mayor. Tiri, tagdugay na dinamulig tuwigon. Ngabot sila. Taga tubigon. Nangabot sila sa among bukid. Ngabot sila sa among bukid. Kamay bata ka birthday gahapon. Ato? A few moments later. Nang tayo sa una. Aduy. Tara nga. Mixian, sama ka. Mixian. Happy birthday to you. Ano pa yun? Nakalor ko no. Nakauyab na ba? Nakauyab. Kung lagi ba ka Boom! Amaw ni Sisa. Sige siyan. Ay, mang blue ko rin isa ka. Ah, to ani siya way daw nang ka blue. La blue. Pansa ko sara tini. Dili blue be. Ano ko sara? Masate. Wag ka mo mag ano. Upo lang. Upo. Layo. Teka lang ha. Picture mo natin.
Kantay na. Hoy, mga ana. Opo, yuko ba gano'n? Sila ba? Tayo plato tiri. Birthday mo ba? Bigyan mo pa tayo rin. Okay, luto. Tayo kutsara. Kutsara isa. Gas lang naman na. Kutsara. Kinkin. Na. Tiri. Mga ana yan! Kutsara tiri. Tayo plato alya na. Tiri. Next time ko na birthday. Kutsara tiri. Sasawa na din, babe. Kumbog ko ko. Diba, dahil para kainit ay. Kumbog ko sa mga kutsara, babe. Kung marami mga kutsara, tayo plato noon. Marag tutuang likod. May kutsara sa nilay. May kutsara tiri sa likod. Pixian! Pabalik ka pa sa tubigon? Sama ka na? Ha? Ha? Sama ka uli? Ha? Kutsara na lagi. Biara tiri, hindi mo pakal. Hindi ko tinidor. Hindi ka hinanap ni Papa mo ulit yan? Kaya bata to ah. Iya, ito naman ha. Ya, kalian kutsara na eh. Ha? Kutsara. Tuh, ano sa plato? Mama, ya. Tuh, plato. Lagi na sa tira, susara. Kaya, ang tiri na ka ba? Tawa ko sila ng lingkod, kaya may lingkuranan. Si Tatay Nay, baka ragaban. Sa undoy kuan. Si Tatay ba nagkana ba to? Wa pa. Kana na ka? Mintum ko, parang kaam to ko ngayon. Dito ko. Taglagsiyan ta ka itong kibkiban. Inuko. Nagsilya na malipat na to. Hindi na basalya na siya bawal na naman dyan. Kaam tidungat. Nagkana pan. Tagaan, muli ha, daw ko no. Nagkami ka lang. Ang kaon. Gabay nalag diha. Tagaripi ka sinalang diha. Puri laki. Di ka ko, hinagyaw? Sinong bateri? Yan, sino pa? Putang sasawan. Narabay bisita lain ni amot tau ka. Undoy. Undoy Linda. Ay, pagdali! Ngayon ganigsuon isa. Uy! Dali, te! Dali! Masa ka nagkahinamdam ka na mo. Salamat! Hey! Hamas! Ano man eh? Hamas! Roy. Ay, Sabagay ka di naman makahinamdam. Eh! Ano man ka karato? Karato, te! Lakos na lang ang bag, te! Ano na, te, te? Ganaan, ate ka lang yung lakos man! Ug nga nung mingmiwang? Ha? Ug nga nung mingmiwang? Ano yung? Bliss. Oh? Ayaw mo bliss? English. Ayaw mo bliss na? Ano ni ate? Mo, ako na din kasi mong tindahan, te. Pakala na. Doon mo sa kaila. Doon ka sa kailing taon. Gwapo pag ba? Doon ay taga-tubigon. Ikaw na, te. Ate na ni. Te, ate na ito kong kapamilya. Masa? Saan magsak dyan? Imong gilap dyan? Ito ng tagay. Sige sugo. Uy mo, man ka. Sa di na magmakita na ka. So, ko i-vlog nang kay... Vlog na ni. Sama niya ay parang sarap kamungan ni. Tagbay, ni ka para dito. Tuas kuwan. Tuas putlong kam kay gikuha ni Edis. Immigration mas kuan court. Walang kat ko. Galing naman ko.
balik ng flor natin.